Hi guys! Welcome back to my channel. It's me, Mikey. Bago na ito sundan, don't forget to like, comment, share, subscribe, and click the notification bell para updated pa mo sa kung bagong videos. So guys, makaano takaran as you can singit-ngit pa no. Ano sayo kayo kadlaw na day karon mga sa oras nga 4:37. 4:37 sayo kami nang wag charot lang. So mag-jogging day miss. Halata man siguro sa mong outfit. Mag-jogging meron. Napa may ginahulat na gwapa na mo nakauban. Sayo kami na nampit dere. Sayo kami ng matag mga tao. So, jogging today. Dugay kay makaalis atong kauban. Waiting tayo here. Wala pa ilain tao dari kami lang duwa sa kong sisterakas. Nanin mga nangagidra. Mga nangagidra na mag-jogging pod. So, atong destination na jogging karon sa plaza. Mag-jogging ta sa plaza ron. Let's go. Before ta mag-jogging, mag-ano sa ta guys. Mag-stretching para di ta pa maulon no. Jogging tayo niya pag uli. Wala na, sakit ng mga to. Ipang maol. Ipang maol dahil. So guys, mga pila na din ako ni kaadlaw nag-jogging. So, stretching sa ta. Mag-walking ta padulong o plaza. Kaya dito na sa plaza run. Ano mong friend na gwapa? Sana all. Wala kayo tulog dahi. Facebook dahi. Chat mo si mong bebe loves. Ano ba ako sa mga mag-jogging ta? Nakalimot ko. Amin ako dili na ba yun? Na yun kay gisita bimigay gahapon. Ay, gisita dahil mo. Oo. Ano sa gisita? Bawal na jogging gahapon. Mabi na ako din naman sa gigan. Ay, Domingo man. Kagingan mo na ako Ay, sa Lunes dahi. Gigan na ako sa may na iya sa may tiya. Magsila ta. Gigan mo dito ha. So, mag-jogging mi karon ada yung mga na-jogging. Amin ako din naman dayon. Mag-jogging ta. Ngit-ngit pa kayo dahil napay mga stars, napay moon, animal. Diba? Di ko niyo makitaan. Mag-walking sa ta. Yan. Mag-walking sa ta padulong o plaza. Mag-walking ta padulong plaza. Diba? Di ko niyo makitaan. Balik na tayo. Wala kay Day. So guys, nagayag na. So nakatawa may kay naami murag nakaway. Murag namin murag nakaway kay nga naman
Nainag, ano, syempre na yung mga nag-jogging niya. Yun, sirag, ha! Unya, Kalimot mo ko. unya, guys. Gingnan man niya, buwa. Gingnan man niya, buwa, uy. Pero bawa dyan bitaw. Unya, gipadunggan. Unya, gipadunggan din, mi. Gingnan siya na, usap nga to lag o jogging. Shout out sa mga kinsa man to. Kinsa kaya to? Kapoy, gipaningot na to, day. Ito kayo ko. Yan na yung nagpa-picture, day. Ang kamaha ko, sige ngon. Ma'am, pa-picture ko. ma'am, pa-picture Wala. ko. Wala yun, kay kabalo na ka. Ano si Mikey nga, ano, ang maganda dori kay Jogging, dili uwag. uwag. Saan kita? Look at sila. Nasi ko to sila. Kayo, katawa. Picture me, ma'am. Katawa sila. So, ato, day. Mga Last, shot. sakit akong kilid. Kapoy I don't kayo. know why. Kapoy kayo. Kapoy kayo? Kapag ka nag... Uy! Pwede ka maglakaw. Grabe pagka kinuha eh. Parang nalaking ko. Sa tarungan na ito. So, ayusin sa nato itong ponytail niya mag... Agatag plaza, balintag plaza. Sido? No. Uy, bad kay ko ba? Mag-ponytail sa tagtarong ulit. Guys, salawa sa lang. Mura na ng jogging. Mga pa kayo na. Video higod ko yung i-front lang sa kawanan. Baliktad. Dulom siya. Baliktad yun. Kili-kili. Power. Power. Tara na. Jogging na ta. Mag-plaza na me. Sa iyong tingin pa lang ako ay natunaw na. Mga titig mo sa akin nakabighani na. Di ko mapihil ang aking nadarama. May chinita, girl, may chinita, girl. Sa iyong tingin pa lang ako ay natunaw na. Mga titig mo sa akin nakabighani na. Di ko mapihil ang aking nadarama. Going to Plaza na may plaza. Gihangas ko dahil sakit Sakit sa akong tiyan mo gilid. eh. No? Tiyan ako, Audrey ah. So, tara. Ano na ito? Saan na oras? Time check. It's 5:39. 5:39. So, mga 6 ulit na daw yung taha. Uy! Tawa paning to na pag-ulit. Dagan siya yung mga bikers. Mga bikers, baby. Oh, baby! Dito lagi oh, kilid. Oh, baby! Sa iyong tingin pa lang ako ay natunaw na. Mga titig mo sa akin nakabighani na. Di ko mapihil ang aking nadarama. May
Girl, sa'yo Guys, pauli na may kay Last bawal. na king diri lang. Bawal ng underage. Diri na lang, diri na lang. Bawal ang underage mo. Uli na ta. Lugona gid nila no, yatihan. Let's go to home. Bye-bye, Plaza. Nami. Pauli nami. Bukbo. Huli na ta kay bawal na mag-jogging ang 20 pababa. So, kailangan ito magsunod. Huwag matigas ang utak. Okay na mo. Hindi makaya. Hindi na daw nila makaya. So, pauli na ta karon. So guys, na ako'y balak mag-DS ako ang hair or DIY sa akong hair. Basta mag-color sa akong hair. Ug naisipan ako ash gray. Ash gray na may highlights gamay. Tisingan na to kung okay lang ba siya. Ug unta mag-work. Pauli na ta. Nga namin karon sa Hitmart. Sarado pang Hitmart, diba? Bugtag pa. Dili tag yun. Magagimid dire sa Holy Trinity. Dami pa unta magdagan sa plaza kaso lang bawal na daw. So, wala tayo choice. Magsunod ta kay kontras dakpon. Mga friend dira, kamusta na tayo dyan? Wala na ba ang fats? Pero din, fairness day, karoon ako nag-jogging, sakit akong diri. Sakit siya day! In fairness. Maguli na ta sa balay. Muli na mo kay gigutom na mo. Useless ang jogging. Useless. Di ba ano man na? Pauli na to. Napuiro. So, nauji ko day. Kagay na sa nagha siya. Tapos, Kumot kayo guys. Fresh air dito mo na simutan. nagha siya. Tapos, akong nasya ni simatan niya. Siya bahua. Uy. Naman jud no. Tapos, malay mo, dili siya. Dili man jud ko siya na-timingan lang Dili man kas na ilagbaho. Hoy, wala ko nag-inom nga siya. Pero ano ako Gani. nagbuha, oy. Dahil kasi yung natugha. Tapos, pagkahuman ko dati dahil gidibdib niya ang giingon sa akong barkada. No one. Dili daw to ikaw. Basta na kasi mo Sorry. siyang bahoan na. And then, yan na siya na. Sige, nagpadungog siya. Sige, tudari. Lag, jogging. Ilang sino? Siyempre, jogging. Malamang jogging. Hindi na. Sino? Asa? Ano kita? Ato, daghan kayo. Bunga. Lala, yun na sa office. Oo, brag sangtis. No, Jamie. Idibdib yun niyang game. Tapos na po yung nagpa-picture. Marami siya kaihiun. Pa-picture ko. Marami siya kaihiun. Siya, ma'am. Pa-picture ko. Pa-picture ko, ma'am. Di ko, gimam ko ni mo. Di ko, gimam ko ni mo. Yati. Magpa-picture. Sorry, wala ko ka pa-picture kay ano manggod. Ang daming magagalit. Charot. Namanggoy masuko. Dili ko snubber, oy. Abi pa lang. Ano lang, sadyang loyal lang jud ko. Tara. Loyal lang jud ko, animal. Royal. Sana o loyal. Royal. Majaging na pud ka ugma. Huwag mo uyo.
Malamang always eh. Para mamayat daw siya. Maging huyo na mo kung sexy. Lamion na gani siya. Uy, Sana lang kung mawala yun yung maglaway na mo tanan. Dili na lang mo madagan. Kay magano na mo sa gilid. Charot lang. kadapli. Madapin. Laina, uy, mahanginan ang singot, no? Lang ko. Yak. Uy, makaano ka yan? Tapuan mo na. Pneumonia. Kapwa sa hagin, gaga. Tapuan pag uli. Ay. Uga naman niya. Gani. Himbang na pugo. Ano imam mo nila? Sa Igulo teacher daw na. My God. Oh, hi ma'am daw. Unsa man, pagpangka mo sa kuha. Charot. Respeto magud ng ma'am. Maong ma'am. Respeto man na sa pagtawag sa babae, miss. Ma'am. Dili Pero lang. kung tawagan kong miss. Ano? Bukan naging kaking sinabi mo. Sige lang. Dili man tanang lalaki, uy. Na ay respeto. Siya, gani. Ikaw, pasakit ba kay ka ha? Wala, dili ko pa sakit. Nagseryoso ba? Mo Mention na kaking. Share, ano na ko i-mute. I-mute. Tapos Wala. tas daghag mag-expect kung pinsa to. Char. Pauli na me. TikTok again. Mag-TikTok na ko. See you TikTok. Na-addict no si madam ninyo sa TikTok day. Oh, na-addict na akong TikTok. Madam na rin tawag. Madam. Madam. Yeah. Ay, kung murag ka na. Murag around. Sige na. I don't know. Yes. Yun. Bak. Ano? Sabi ko ron niya siya ang giing nagbaho. Gidamdam. Dili, bitaw, daman di hangin na lain na gamoy apa na time, tapos na timing ng pagha. niya. May tagiingon, bahuwa po dyan mong haoy. Gani, wala ba nag-ingon nga siya? Gani. Kasi nag-ingon lang natin kasi mo na baho. Ang uhaw inyong mga madam. Ma'am, inyong mga ma'am. Pang uhaw. Giuhaw. Wala ko kwento. Giuhaw. Ang inyong ma'am day, giuhaw. Nag-cute ang pat, oh. No? Ano plastic? Cute. Bottles. Cute ang pat. Oh, ano siya ng mga plastic bottle. Pero dali na mo tayo moon. Si Jang wala na nato naisipan ko ba. Nahimuon to. Cute. Gwapo yung pagkaputi, no? Doggy, doggy. Manong ma'am lagi. Ang ginatawag sa mga tao. Punta ka sila king. Ma'am, kulang. Ma'am, pero respeto, ma'am. Good. Matiga mo ko, paguro na sila ba? Sana ito na magdarag sa wilayang. Basig dagong. Oo, taga-daguhoy ra na. Lalitin. Pauli na to. Mauli na to. Payatan ako pag walay kilay eh. My prettiest sister. Ay, butang imuhang ano yang. Reto din ako ni Arehang account. Aliyah. Try. Ula-ula pero sige day. Gusto day kayo. Ireto din ako na siya guys. Dili pa mo anak lamion. O lamion na. Dakog lubot. Dakog tutoy. What guys want? O, diba? Sige na, order na. 500 lang. Gusto na Shopee? King! Ay! 500 lang. Order na mo. I-DM ko ninyo, ha? Reto na ko ni Parana. Ito na to ni. Single man na. Mga rito. Oh. I-chat ko ninyo. Ayaw lang sa pasakit. Lamion na, uy. Ayaw Lamion. lang sa pasakit. King. Kay ko rin magpasakit ato. Uy. Yeah. Buwang dili good. Ano tikin mo? Hello. Sure. Kita ka mo pa ibubo na. Ah? I-stop sa uy. Reto na to ni. Gwapa. Hamis pa dyan na. Asa mo? Laki yung calls ba po sa... So, mana og ano, og picture-picture mga single. Mga single eh. Picture-picture sila. Ara, single ba pud na? Idol na kahit mo kung mapauon.
Ara po, single food na. Reto na ko na, i-chatra ko ninyo. Si 500 ra. Ibaligya ba? Okay. Muli na tagpaspas dahil. Layo pa. Napami sa JP Laurel. Nakauwi na rin kami sa muting tahanan Pwede na sa namin. gawas, oy. Nakauli na jud mi day. Uy! Dili sa tagan eh. Nakauli na Ay, mi. lutin ko ba? Nakauli na mi day. Akigs! Total. Akigs! May kwento-kwento. Kung sa mga gusto sa lalaki yan. Ay, ano, ganun. Uy, kakauin. Malay mo, o, di ba, na-interesado sa mga. Gusto mong gusto sa butan, tapos loyal, tapos guwapo. Ana iyang, Pero dili mo go. ansa, kanang bahalag dili guwapo, basta butan, no, marespeto. Kunya, ano, Dili pilingon. oo, dili pilingon. Napaipon na. Dag mo, pilingon pa dyan. Wala, samot. Samot, may pagkagusto sila. Gani. No? Ay, santo na rin na lang ka nakaulit na may manamig jogging nga lain po mag-tiktok na po ko. So, don't forget to like, comment, share, subscribe, and click the notification bell para updated pa mo sa akong bagong videos. Bye-bye! Murong kung anong surya. Bisaya ko, irespeto ko